likod kang mga isyo. Sabat sa likod kang mga isyo. Programa dyan sa radyo natin. Kadarangpan ka mga antikinyo sa kulasi. Kaingad nga mga banwa sa norte. Kag sa bilog nga probinsya kang antike. Comprehensive, analytical, kag responsive. Programa kang karaklaan nga paati sa kamatuan. Imaw ang inyo tagalagan. Romeng Antonio. Mabatian alas 8:30 hasta alas 9:30 ang takna saga. Kag alas 5 hasta alas 6 sa hapon. Lunes, tab Viernes. Mayad ba nga aga sa ating mga pinalanggang at tagpramati kag welcome gid sa ating pangalagad banwa sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Pitsa 15 sa karon sa bulan kang Disyembre tuig 2021 adlaw kita kang Miyerkules. Pangalagad kita mga biyan hasta alas 9 ang taklasaga sa pagdulong kang mga balita, mga information kag mga issues nga aton gid taw-an ka pagtamad sa aton nga pangalagad. 9 days, no? 9 days. Ang nabilin Pasko na. Dali lang Pasko mga pinalangga nga tagpramati. Ano ang imuon nyo sa Pasko? Tira ka ang iba, may mga plano ron nga himuon sa Pasko, mga pinalangga nga matagpramati, no? But dapat natin damdaman nga ang celebration kang Pasko amo ang ma-please natin banwa ang ating Heavenly Father kung paano natin gina-acknowledge si Hesus Kristo. Ang Misaya, ang Misaya, makabiyanan. It's not all about celebration kang kalibutan. Tanan-tanan, baklen, tanan-tanan, listahan, baklen. Sometimes ang material nga bagay, makabiyanan, hindi man nga mabakal mo, hindi man maka-fulfill kang inatawag nga happiness, no? Daw temporaryo malaman ragani mga pinalangga pramati ang matuntuon nga espiritu kang Pasko nga regyan ang mga palangga mos kabuhi kag ang mga taho man bisan beken mo ti kaano-ano nga nagademdem kanimo mga kabyanan, nagademdem kanimo kag naga-acknowledge mamblak nimo mga pinalangga at pramati na amorya ang dapat pinsarenta mga kabyanan sa tion kang Pasko, no? Good morning partner, pag-greet, happy birthday to my sister-in-law Beth Maayo Pindon sa Canada. Thank you partner ang pagpanamyaw alin kay Grace Ann Noe Maayo, no? Amo diyang pagpanamyaw kay Beth Pindon, happy birthday ko, no? Regyan sa Canada. Sa mga balita, mga pinalangga nga tagpramati, may mga ginbatak ron nga signal number 1 nga mga lugar sa may Visayas kag sa Mindanao. Sadyang severe tropical storm kag dali na lang banwa buhay ang diyang severe tropical storm dali lamang typhoon category, no? Bagal dali lamang tanabanwa mangin bagyo. Amo diyang koon kapag asa. Ano pagpanganda ta istoryahan ta karon sa atin nga pangalagad. Ang PDP Antique kuno matita either sa kay BBM kag Isko Moreno. Ang suportahan bilang presidente. Samtang si President Duterte kag Bongo parehas kahapon adlaw nag-withdraw kang anda tagsa kakandidatura bilang senador kag kandidato presidente. Sa piyak nga bahin
istoryahan taman niya karon ang issue sa Colasi District Hospital, no? Kaya ang limbawa ni Doktora Rebecca Aguirre, daw ga pangayo tabang mga kabyanan pinagi sa pagpost sa social media kag sa group chat. Tano mahimo kang tao nga kamiyembro sa group chat nyo, imo tanadya mong desisyon ang ginahimo mo, kag do not involve anybody sa makabig ta foolishness kang desisyon mo, bla doktora. Ha? Storyahan tabla ra karon. Sa atin nga pagbalagad kay matita sang kang gina komentaran sa doktora jarig to tana sa Boracay. Ha? Naka-official business guros doktora dya sa Boracay. Storyahan dya karon, ha? Terkara hindi mayari improve ang serbisyo ka Colasi District Hospital. Una-una gali kung nakita mo nga, kung ikaw kumbinsido, kung nakita mo from the very beginning, nga ang problema gali dyan, agad daw imposible magnabi serbisyo kang ospital kang Colasi sa mga masakitan nga mga Colasinyo kag taga-norte nga bayan Antique, amo ang kakuri ka proseso. Ambay lang kung ura kag imante mahimo, no? By putting you sa amo nga posisyon as chief of hospital, isara dyan ka ra ka imo obligasyon mag-troubleshoot ka problema and to make representation sa higher level or offices what you are going to do, what you are going to do to fast tracks all the transactions para hindi mag-delay. Tiano ginkomentarantak ni Muaw ngang only man lang solusyon nga nakita mo para masolbar problema kang ospital, pangdidakan mo sweldo kataho para lang may igamitan ka maintenance sa ospital dyan. Bakan na doktora, obligasyon kami empleyado. By doing that, as chief of hospital, I would rather say that you are incompetent to be called as chief of hospital kang Colasi District Hospital. Although nga ti ikaw doktora, no? But sometimes hindi mo man gurakuon nga ura ka ti knowledge about sa management. Tanan-tanan taman blang taho mapakumpanya man o kung ano nga government institutions may mga tinaho ta, mapa-private institutions or companies. Number one nga principle, gina-adapt halungan mo taho mo. Hindi mo pagpabayaan taho mo. Dependeran mo taho mo. Taho mo ra mo. Manpower mo ra mo. Karon nga pahalasti mo as chief of hospital ka problema dyan nga solbaran sa iba nga pamagi. Ang imuon mo, tinaho mo't na mo, idat-al mo, ha? Sa mga problema mo dyan. Ano, paano tanambal di dat-al mo? Why? Ibakan dati problema, gindat-al mo nandang problema, nga hindi na dapat problemahan. Kung ano kakulangan ka budget mo sa ospital, hindi na pagbali sweldo, pagdidaki, pagikalta sa sweldo ka may empleyado mo. Ha? Tibanwa kon amoya klase performance kang sangkahid, let's say for example kang sangka institusyon or government institution, kung why ka man timimo dyan, nag-resign ka bala kay hindi ka man gali competent. We shame on you, no? By doing this,
Agad masolbar mula problema nyo dyan, nga may proseso ang inasunod. Problemahan nyo kung paano nyo i-fast track. Tamad ka magpalibog. Yan nagtindag kag sige ka pa dyan kag magpretend gulingan mo ikaw chief of hospital kang Colasi District Hospital. Kasimple problema mo, hindi ka kasarang. By posting sa group chat nyo nga, ginabalbal ka ni Robing Antonio. Paano rin makabulig? Ngayo katabang? Kung ginatrakay ito yung Doktora Gere isyo mo, I have nothing personal with you. Gusto talang matadlang ang proseso. Quite personalite na dya. This is part of your obligation as chief of hospital kang Colasi nga beken dya hambalan ta beken ti amo dya dapat mo himuon. Suryahan tablara karon sa pagpalagad. Sometimes mga kamyanan kung may mga opisyal tabla nga daw taman magpalibag. Kasimple ka problema. Hindi solbar. That all na pasiba. Ano gina-advise tao? Kung hindi kam lang sarang kubra mo, incompetent kam lang. Sagi ka partner dyan. Kung ginambal mo lang amang kuglingan mo mag-resign ka o hindi kilik sarang. Kung ako pambalon, dapat tigid man mag-resign. Kung ako pambalon, ura kau tinabadwan mo, bura mo dyan. Oras sa pagpalagad alas 8:20. Sorry for the word. Gasakit labuot ta sa mga taga-Colasi. Tingala ko man nga ang empleyado dyan daw hindi man magpangsyon mayat. Kulang raganiban wanda sweldo eh. Kung kulang sweldo mo, delay sweldo mo ha. Plus paran, kaltasan mo pa. Sa problema, financially, nga beken problema ka empleyado. Sino man tabi, empleyado nga maganahan, mag-duty kag sa pag-perform ka duty na ganado kag may daw inspired la. This is not a kind of motivation nga gusto mo i-imply ng dama kabiyanan. Why kagit tinaman-an sa tawag nga management? About guro sa performance mas doktor ti hindi tatan ka touch diyan kaya eh. Ha? Hindi tatan ka touch diyan kaya. Kagura tatan ka hindi kugid mag-touch diyan kaya. About sa ability mo kag sa expertise mo as doktor. The way lang how you manage the Colasi District Hospital among pwede tapasilabtan. Oras sa pagpalagad alas 8:21 no? Sa palatuntunan ng sabat sa likod ka mga isyo. Kag ang mga balita, mga pinalanggang at pramati oy. Sa Sabado gali may porsyon kita nga heart to heart. Kung ano man rang title ni Mariel segment na sa kapihan kay lawig ko kapihan para hindi magmonotonos kami kundi may mga porsyon diyan nga pwede na kami kapuhay no samtang pangapi kami no heart to heart mabasa ra ka mga nagkalinlain yung mga inagyan sa kabuhi pagigugma mga kabiyanan no imaw kay Mariel ambalan ko ga ang imam angaran Mariel Mabakyaw na ma-advise sa tanak ninyo kag kung ano man ang anang strategy sa pag-handle ka ng programa segment na matiin nyo lang kay basi magpatok ra sa urihi magbiyanan kag mingganyo magmubla magdrasulat
amorang ana background, no? Tapos kung ano ang mensahe kang ana nga sulat kin basa, mapatukar ka music. And then matao man ra kang ana banwa nga advice, no? Kag kung pwede nyo man ma-advisean man, at ipwede gid mag-text ka mo kang magtawag. Basi palang magpatok ana ra nga segment sa atin nga pagpalagad kag mangin partren kang inyo adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, mga pinalangga nga mga tagparamati, no? Ang rang heart to heart program or segment na diyata na sa kapihan sa sulod ka atin kapihan kang talakayan nga programa tag sa kadlaw kang Sabado. Kag basi sa programa taman may mga segment na nga i-play talang blang daw para kay Sugar Dali, mga pinalangga tagparamati kundi pwede ta ma-play adlaw-adlaw man, no? Mga kabinan bisan tag 5 minutes lang. At least mangin balanse ang atin nga programa to entertain, to educate, and mag-inform mga kabinan kang mga balita. Kaya kung sino man gusto mag-suporta ka ra segment, ipalabot lang support nyo. Mga kabianan, agad nga magnami pagidangan nga performance. Nami kay naga-willing kita na lang nga magnami gid, no? Do ka man ka positive pinsar tanab lang man mo ang correct acceptance kuno of mistake is trying, no? Naga-try gid lang tanang nga naga-try. Bisan pa nga hindi mag-workout, naga-try gyapon mga biyanan. Ura na ginalit mga bagay nga ginaalaw mga bagay nga ti hindi mangin perfect. Kayang thinking na lang ang mga problema dapat masolbar, ang mga problema dapat ma-iron out, no? Namuamurot na ana nga line of thinking, no? So diyan tana agad nga magtao kang solusyon sa mga problema ninyo, no? Wow. Grabe, advertisement mo, Mariel ba? Oras sa pagpangalagan mga biyanan, alas 8:26. Sa atin nga pagpangalagan, nga imaw sa atin nga pagpangalagan, ang diyang si Nunong Noel di mapilis, no? Ang inyo tampad nga limag sa konsiyo para sa karaydan katanan. Migo dyan ni partner Noe maayo, no? May kaara, may panindagan, kag may kabalaka sa Sibaste. Ha? Nonong Noel, di mapilis. Gatamyaw makaninyo kang advance Merry Christmas and Happy New Year. Sa mga pumuloyo, kabanwa kang Sibaste. Amo man, si ex-kapitan Nofre Roquero, kabarangay Kalyan, no? Gusto na magserbisyo sa Sibaste. Kang nagkapitan dyan sa barangay Kalyan, grabe man ang ana, ginimo nga mga developments for 8 years. Wow, rako-rako dyan mga project sa Kalyan nagsalulod sa tion ni ex-kapitan Nofre Roquero. Gusto na extend sa bilog nga banwa bilang SB. Okay? Si former mayor Bantog Barona, ang gusto nga serbisyo sa Sibaste tampad ura ti pinilian alalangay may pahigugma baken ti panghurt transparent nga panggobyerno. Amo diyang toyo ni Bantog Barona tana, no? Kag panamyaw man kaninyo ka Merry Christmas kabay pa malampuasan ta ang mga kasakit nga ginadulot kang pandemya.
regya sa probinsya kang Antique kag Banwa kang Sebaste. Gaimaman sa pagpalagad ta, basta serbisyo nga tampad, January padpad. January padpad. Mga kabiyanan, oras sa pagpalagad kay Dona Rose Istokya Resurrection, good morning. Mga Istokya dyan sa Barangay Kamansihan, good morning. Istokya family, good morning. Sa Barangay Kamansihan yan mga kabiyanan, kagkay kagawad Jocelyn Estocado Hiramis, permit na jaga monitor gid sa atin nga Facebook live. Kag si Grace Noe Mayo, no? Sa awa ni partner Noe. Mo kabihin nakahapit ta dyan mo kay partner Bobet kag kay kagawad Mayo. Naglabok takang isang kamotso Noy. Nami inyok malik din sa may kanipaan na yun ba? Nami mid sa Kawayan daw rest house nanda. Mga kabiyanan nami tagay-tagayan pirmi mga kabiyanan mo. So hindi nyo pag-alaw ngay mo ulat tagayan nyo na para paliwaliwahan kag digyan istoryahan mga bagay nga parte sa nga buhi. Tanan-tanan nga mga mapuslanan diyan nyo tanan istoryahan. Sa amo kaya ay may mga lugar kabay nga ginaistoryahan ang mga bagay nga diin ang ano plano, ano ang para sa future, mga kabiyanan, no? Okay, kay Mouse pagpalagat naman ang diyang sinong ni Stories Carla, no? Imawa na partner si Che Yap, mga kabiyanan, diyan sa Calle Oncio, sa Kionas Shawarma, Kagresto House sa Calle 11. Bao dyan ang best nga shawarma, tacos kang nachos. Gaserve man sanda kang breakfast, lunch kang dinner. Dyan sa Calle 11. Kay Jovelyn Antonio, good morning dyan sa may hospital site. Kagamuman, gaymaos pagpalagad ta ang RL Cycle Parts. Kung gusto nyo magbakal ka mga spare parts sa motor, nga mga original dyan sa daan lang Bulangan sa Barangay Halandon kag diyan ka mo bakal ang Pritia Motorcycle Repair Shop ga-repair na dyan kung may mga pasbi kung may mga spare parts ka mo baklad tok mo bakal sa RL ipa-repair dyan kay dyan ang mga mekanikong eksperto sa Pritia Motorcycle Repair Shop. Nimigo ta Edwin Colisio kag Jerry Kamay Colisio diyan sa Sentro Suro sa may puno ayon ka sa malagi bla tapos boss, good morning, may nangayo kang miracle oil just balay kintawan ko lang baligya sige kuy gawad ramis ay tinabuyor ka from ngayo mo gani urar ko bintahan niya kana good morning kita tayo Miguel alulot dyan sa barangay Bagakay. Thank you for the support, no? Gabilid gis tayo Miguel kay Victor Carmi Antonius Mercalowel, no? Hindi tara pag-elaborate kung paano, pero grabe kung ura ko ng bulong dyan may lang kung ano may natabo sa sangka hinablos na, no? Nga hindi man mamanaan kung ano problema na kaya pero baga sakit la kung permi busong na pero kung imna na dyan kadura mga kabiyanan alam mo po cross kinawa na pala no pero sige yalat tayo basi may dyan nga brulungan kay i-repairan sa salad kag sa orihi bla hindi rin dyan magtukar no amo lang rangi mo famous rin si Migo Mani magbanwag dyan bugto migo anoy magbanwa blas bitad den south na pirmi ko bos kina munuhan ka mataho na miguay tinyo ni Rumingay na pirmi timo ginatamyaw nano daw priyas gawi naman dyan ni Migo Mani magbanwa nga makita ay kami daw kalu profile abla pirmi gapmugno nagangirit lang daw ora problema blas Migo Mani bla treka nyo dyan kag tamaan na ka-friendly again sa barangay bitad tensor panot soto ng mga balay yan daw ka ana balay bla
Kag mga bugoy yan sa may sentro poblasyon, no? Mustas na may tambay dyan sa may baybay ayon. Kay migo, kay Parinti, Bernie Alcasarin, kag Marje, no? Alcasarin, thank you man, no? Te, kabay pa nga may mga mahimo ta dyan sa baybay ayon. Oras sa tiyo pagbalagad, alas 8:33, gimaw ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, amo dyan tumaran nyo. Agad hindi mo magblatian. Naon tanang nga sobras lawas kinabuhinan, para magnormal tanang nga kulang sa lawas kinadugangan, agad hindi kamo banwa magblatian. Amo dyan kampiyon sa kapsula. Evergreen Herbal Capsule. Gataas sa resistensya nyo, kaganami ang inyo immune system. Dahil sa bagyo na unahan tantis ang isyo sa ospital bla. Na? Ang bagyo na unahan tanoy. Dali ang lamang yung typhoon kategory. Ang yang severe tropical storm. Kung magbagyo dyan karon, tawgan na dyan nga audit. Actually, dyan nakita, ang dyan severe tropical storm, nakasalad na sa par. Sa 735 kilometers, is kang hinatuan Surigao del Sur sa Mindanao ran. Ang kabaskagon na 100 kilometers per hour. Kag may pagmadlos o kung gastenes nga 125 kilometros kada oras baw. Amor ni koon ko agyan la kamo kang sarakyan nga gadlagan sin. Kundi ka hangin las tubang nyo, na amuran ang madlos na. Ha? Agyan ka mo sarakyan nga sin lang lagan, ha? 120. Kapin pa kung dragkal ka nga bas magagik ni mo, layaban ka kang basgag nga layab ka hangin darana mo. Ha? Mga kabiyanan, good morning, alin kay ex-kapitan Moroy, Balogdahan, kang barangay Kamansihan, ex-kapitan Balogdahan, kag ex-kapitan, ex-kagawad Balogdahan Moroy, kag ex-kapitan Soriano, good morning din kaninyo. Mati, sandali ka lang. Kag gahulag ang bagyo, 15 kilometros kada oras. Bau kukuri. Halin sa kulasi pagtos tibyaw. Daw, pila na may 15, na rumahamukran. Na, ang hulag ka bagyo, amurak nasig na halin ang hulag na sa sangka oras. Kulasi patibyaw. Ha? Daw nagbike lang ka ba? Subuway na kahalin sa sangka lugar. So kung ang turok ta nga kung ma-experiensyahan taron ang bagyo, maabot taron kang circumference na hasta nga makalabot di kanatan ang mata na, kag makalampuas roman ang ana mata, kag maabot taman gyapon kang circumference na, basi sang adlaw diyan nga orananay. Kag speaking kung sang adlaw nga orananay nga sige bo na baw. God forbid lang mga kabiyanan, do anok dalo mga baha dolot na kran. Ha? Do ano tubig bo na kran. Ti okay ko tubig lang. Hangin na pabay? Ha? Hangin na pabay? Hay suno sa pag-asa, nagaganar kuno kang kabaskag, kuno kung nagabaskag ang bagyo. Kuno unter lang niyang bagyo, ay mabagyo, gid man niya si Odit. Urat at mimo, niya mabagyo, Odit, gid man niya. Ay, dali lang kuno ang diyang severe tropical storm nga mangin bagyo ang kategori na. So, panghanda rin kita, mga kabiyanan, sa kadyang matinion. Darwa handaan tahangin, kag baha. Hangin kag baha. So kung gusto mo malikawan ang baha, kung lugar mo ginabaha, halin ka rin. Medyo or evacuate ka rin.
Kung ang lugar mo, ura man ginabaha, pero daw medyo gapangalag-ag ko ay ang epekto, blakang hangin, darana. Ha? Pangbantingan mo ron kag pangbangat, yang dapat barangat. Hindi madarat na rabanwas pangamuyo. Kung mga muyo mo, laktan nyo man kang himo. Yan, o tabi, muyo, timura, magkauting na himo, di ba? Na, amo dya. Hay karoon sa gabi, asos. May mga pagdupi-duper kang hangin, hasta sa rumaan, bilog ngadlaw, rumaan, wibis. Hasta pas birnis na kita ay kara kang, pag-uran kang hangin. No? Bay, kung makalampuwas sa rasta sa adlaw sa bado. Mapurnada tagtagana ito sa barangay nga silang nimo lagi karon nagawad ragot tagtag ta sa bagakay sa bilin darok purok dok sa barangay bita suman so kung may masarakyan ka mo anak ibak niya kung may makahoy palibot balayday basi bla kung magkrahulog kahoy kag malampusan mga sarakyan daw no. Bisan pag ani nga may garahe ka, tikon ang garahe mo, atop man lang asinas, balampusan iti, ang palibot mo, may makahoy, anak ibagya, ginagarahe na sa lugar lang nga, ura ti kakahuyan, no? Ang akan to, ito kung garahe sa, dalam karon kaslag ko to, may puros minto to ng atop, para hindi malukatan malukatan man gabuon na ginanay banwa makungkita to kang mga beams babaw. No, ikaw una kang bagyo nga Yolanda to. Dawa namon pamarking amon mga sarakyan to sa karsada rapid stramnan. Tay kun parking mos baryo dito sa Sanimio, magkarlukat na kahoy kun ni thank you sarakyan mo kumulukatan ka kahoy. So, preparar tagid sa epekto kang bagyo. Ura man problema kung di dayon, pangamuyot lang hindi magbasgag, hindi dayon. No? Maglikaw kung whatsoever. Ay importante nga kung mag-abot, preparado talang na amora nga advice. Gaymaw ang Wisam Electronics and Repair Shop, kung TV, gaba, stereo, washing machine, agto dyan sa barangay, Sentrosor. Ingat sa nakapapindo man dyan, no? Ang Papindo Refrigeration Air Conditioning Service Center sa ngangaan kang simenteryo, ura garamik aircon nyo kag ref nyo, dyan nyo daraa. Kon mga pintat na kinanglan nyo nga gwapo, may kalidad, sa Julius, paint reading ka mo agto, kami gota, Julius, timplahan naging kung kolor ang gusto nyo ipintat sa inyong balay. Prespi sa urihi, akan kolor, pink, no? Pink. Itimplahan gito ni Migo Julius. Namiin nagiguro pagka-pink para nga daw mangin landmark. Ligto lang ko to sa unahan, kumanao ka pala sa unahan, palay nga pink plow. Nawamoran. Kapin pa ko na attractive. So, okay. Hindi ka mo bakal pinta. Kag, kung magpa-print ka mo kang anuman nga klase ka printing materials, like tarpaulin, stickers, t-shirt printing, agto ka mo kay Bobby Polinar sa Sign Race Advertising Incorporated sa Sentro Poblasyon. Si Migota, Pebales no mo, gakoon kung may pa-arrange ka mo kang bulak nyo gamitin nyo sa anong okasyon, nya ka magto sa Dirty Hands Floral and Ornamental Flower Shop ato bang kang North Elementary School na dyan namin nga bulak na taga si Madam Lisel Aluhipan de los Reyes sa may Grand Baquero ga invite mga inyo agto mo sa Grand Baquero sa Barangay Kamansian nami ito mag panginhangin ka magpropatawhay. Si Migota, ABC President Bobby Nicor, amor niya masunod nga mayor sa Banwa Cabarbasa. Magabala sa ana incumbent nga bugto nga last termer kanya, Mayor Jiri Nicor. No? Padayon no ng kauswagan sa Banwa Cabarbasa.
sa iluwan tang isyo sa Colasi District Hospital. Ha? Si Dr. Aguirre, as if do nagapangayo kang tabang. Makanti mo, tutana sagi ka post sa social media nga kuno bantog tanaran eh. Gintalakay kuno dyan ni Roming Antonio isyo sa ospital. Actually, doktora, ura tikaw gindaraja agad magbantog ka no? Ura agad sa lods pinsar ko. Kag ko ng thinking mo naman, ginambal ka agad, ginpabantog ka lang, di daw makambal, tanga, ura timot plano, terkabla ko no isyo. Ha? Terkabla ko no isyo dyan sa ospital. Ang isyo sa ospital, about sa maintenance nyo, di ba? Kagbisan, diin opsina may kinanglanan nga maintenance. Much more sa hospital. Mabakal ka alcohol, mabakal ka kang muriatic acid. May ginamintain ka nga mga solo, basi magpunde, kung ano pang nga iba, no? Ang problema lang dyan sa hospital, kaya ang ginhimo mo, kaya ang gindesidiran mo ay gingamit mo as chief hospital o hospital amo jay. May proseso, lain nga klase kang patakaran ginimponer mo. Ano riya? Para lang nga mabakal kag masolbar ang makita nga baraklan kag problema sa ospital. Nagimo as doktora ka desisyon kag patakaran dyan nga ididak sa sweldo kang mga empleyado ang mabaraklan na dyan. Pati kuma ka ambulansi, didak mo sa sweldo kang mga empleyado. Di kung kamo pamangkoton ko, saktorya. Ha? Saktorya. Amo man lang rang isyu bukan ti personal. Actually, doktora, if there is somebody nga mag-file kanimo kay estapa, pwede gid. Una-una, wara Timothy labot. Hura gid ti kinamatareng kag unlawful. Umanan ko ha, unlawful. Wara nagasakay within the bounds of the law. Ang imo gina-imponer nga kung ano problema nga dapat solbaron sa ospital, it involves money, didakan mo karon sweldo ka mga empleyado sa ospital. Why? Ang sweldo da talaban wagin serbisyuhan darya. Kag kontrakan mo ra sa preparation ko budget, matuon ra sa personal services ang budget nga matuon matepa sa sweldo. And other expenses kag kang ospital o kung anong opisina gina-identify na kung diin nga klase services mahulog. Kung ang gusto solbaran mga gakagraguba dyan, mga equipment dyan, may bulong dyan, may intended amount and budget and may kagulingan nga proseso tanan dyan karagi nasunod. Kagwara tana itimo kinamatarang nga ididak mo sa sweldo da. Itao tana sweldo kay empleyado kang sakto. Kaya murang bagay is due for them. Kung ang allegation mo ngay kaltas tanay may baraklan tayo yung hospital wat gumambulans ta. May baraklan ta nga bulong kulang jaw rat gamitan.
May braklan tanga bumbilya, ura tat gramitan. May braklan tanga basin, may muriatic acid. Kung ano pa, no? Di ba nga may budget kuling ng hospital niyang karya? Kung baga na systematize rin tanarya ang imo, ginahimo, part ka proseso kang pinang gobyerno. Ano ginahimo kang sang ka district hospital? Request ka mo. Nga amo galira kinanglanan nyo. Kag kung may budget na rin, kag laban-laban may budget intended para sa maintenance. Ang ginahimo kang gobyerno, gakandak na gobyerno kang bidding of supplies intended for Kulasi District Hospital, kag ang bidding dito ginahiwat sa PGSO sa Kapitolyo. Ang Kulasi District Hospital sa provincial government mo ti-centralize mga kabiyanan ng proseso. Kabiding, tiyang ambal na kuri. Ti baken na doktora, ti problema at nag-empleyado kon kuri. Make a representation to BAC and to our provincial governor how to resolve the problem of kakuri. It is a separate process. And has nothing to do with the salary of mga empleyado nga anytime pwede nyo didakan yan. Diba? Kagdali man lang sa solbar. Hay sa kabuway rin ninyo dyan man bing hulag-hulag kag excess. Daw naman nyo rin daw routine nyo rin naman kung ano ang mga supplies kag problema nyo every quarter. Kaya ang ginahimo dyan ka na doktora, di ba? Kung may knowledge ka, man-an nyo rin kung ano ang ginapurchase nyo regular every quarter, kung ang bidding ginakandak every quarter man. Request ka mo ahead agad igo mga kabiyanan, maubo supply nyo, mabid naman, kag ma-deliver naman ang bag-o, ang gin-request nyo. It is a matter of giving priority. It is a matter of paano nyo gina-perform ang obra nyo yan, gina-prepare ahead. No? Hay man anta may solusyon ta dyan ka riyan. Pero kung ididakmot na sweldo ka mga empleyado, Sus Maria Jose, ano labot empleyado kung urat gumay nyo ambulance, kung hindi nyo pagpa-operate ng ambulance nyo, agad makita kang gobyerno ta, kang provincial government ta, kang mga opisyal ta, ang problema, agli, urat ambulance to, ang ambulance to sa district hospital, kamu dyaw, kulase, example. Ano problema? It is the process. O, pamangkoton tang chief of hospital. O, ni ang balon nyo, suggest ka, nga guri ang proseso bidding. Kag hindi nyo pwede ang balon nga ididak lang. Ay, paano madidak? Balon mo kwarta, didak mo sa sweldo kang empleyado. Ang kung ano braklan nyo dyan, ay refund lang. Paano i-refund? Kung ano mo transaksyon ang provincial government nga i-convert to cash. Hay ang pagpamakalt na kang kulang nyo ran, ginagis bidding ran, kag i-deliver in form of items. Paano ma-refund ang gindidak mo sa empleyado? Kung mag-abot ang item, si baligyan nyo para nga kung may magbakal, i-convert nyo sa cash para mauli ang cash nga gindidak nyo sa empleyado. Kasaruwa kasi. Hindi nyo nag-graduate ka mo amo yung proseso man.
Kung ikaw mismo, doktora, kay Bikagiri, ga-accept ka kamatuoran nga ang solusyon amo dya, ang kakuri ka proseso, solbaran nyo na sa iba nga pamagi. Solbaran nyo proseso. Pero hindi nyo na pag isakripisyo sweldo ka mga empleyado. Doctors, nurse, job orders, kag iba pa. Una-una, noy, kung ikaw amo, kang sang ka kompanya, head kang sang ka institusyon, government institusyon, sang ka opisina, una mo banwa dipindiran? Empleyado mo. Why? Amura sanda nag-contribute ka labor force. Kung hindi mo rasanda madipindiran, mangita rasanda ka ibang obra, bayaan da ka na ikaw mga pinalanggatan pramati. Hay na una imbis dipindiran mo, ikaw pa nagtao problema tanak nanda. Dilirig ni sweldo kibaran. Kulang pang nira actually banwa ganing ura lang sanda ti ubrahan. Ang sweldo na kulang ran. Di na makakumpit sa mo kaya kataas kapag pabuhi. Tiyamuhon pa karang proseso dyan. Kung hindi ikaw competent sa pag-solve ka problema kang district hospital sa Kulasi, you better resign. That's my advice. Kag kung ako pambalan, sorry for the word. Hindi ka man competent, doktora ko. Kung ako magtara, may opinion tanaran. Ay sagin pakita nyo nga mumamo diyang proseso, Sus Maria Josep. Kung ako kapungko dyan, bisan di ko doktor. Istorya about sa expertise ka doktor, wala man tang istoryahan sa management, Ako very good ko sa management kang tao. Hay kakapot man tabanwa kang mga orobrahan nga ang tao naga pamati man kang akin instructions, no? Mas maalibadan pag ni akin tinaho kumpara sa imo because may mga ginapaobra tabanwa nga bagay nga ti nagakinanglan man kang principle of management, di ba? Ti ko na mo diyang imo estilo kang pag-manage, ti kadlawan ti mong tao. Without questioning sa expertise mo as doktor lang tana. Management lang. You do not have any expertise. Management-wise, sus, kung why ikaw ti abilidad sa pag-manage kang district hospital, render ka sa resignation mo, kay kita, pwede kahambal na incompetent ikaw. You do not know the meaning of public administration. How to administer, how to manage, and how to handle people, how to encourage your subordinates nga ma-inspired sa pag-ubra pa bisan sa migan nga resources. Di ba ang kontrata tlad nga? Iba ga malaga na magserbisyo kapin pa ko sa health department kago serbisyo like hospitals. Iti risgo bla kabalatian, COVID. Kon pa ibayan karang resign ta, gamay pa sweldo, delay pa. Ti ang kakatabo sa klase district hospital, buhinan mo pa sweldo na. Ay kurat gumang ambulance, sweldo ta na ka empleyado didakan mo. Kag ginabulaan mo kang sweldo na, ginadidak sa sweldo na, sanda ma-chip in, agad masulbar, pira kabaraklan nyo dyan ay, ang aligasyon nyo, kuri ang proseso. Tingala, nga uraga improve ang serbisyo ko hospital ay, gamlaga, nagli mo empleyado dyan kay, gamay sweldo, ginamo pa karan. Karon ko magambal ka sa group chat nyo.
O pwede ba kambaling na sakto ka doktora, pero actually ka amogin man ang balandak ni mo? Maka-express ka o kang imo opinion? Ang pamangkot man niya karati, tuod kinmandya mo diyang ginahimo, dyan o kung hindi. Kaya ko konbinsido, ron nga mo diyang katabo dyan sa klase district hospital. Di ko magambas, doktora, si Ruming, di na mo putuhon, rin kadlagan isbiya. I don't care. Why ta ka naglagan? Agad hindi ko pwede hambalan. Ang bagay ang gusto ko hambalan, kaghimuon. Agad lang dipindiran ko ang tao, maputok na kan. Sandi timong butok na kan? I don't care. Basta tindagan ko nga akan na dapat timuon. Sari kampanya mo pa ko, I don't care. I will stand for it. Itao at na sweldo without any deductions ka mga empleyado. Hindi nyo pagkurukaltasi. Because sura kamuti kinamatarang radyan niya kaya. Nakaltasan, didakan, whatever deductions. Maluoy ka sa mga empleyado. Buta organisan na kautang. Hura organisan na guruti pang bilin, pang nutsibwina da mga kabiyanan. Parehas ko. Hura pang nutsibwina. Kanlaw-kanlawan na rin. And yet, amo pa dya ang proseso nga. Daura man dyan nasaktihan nga lagi kundi mo pinurot dyan nga basurahan. For me, this is a trust kind of order and decision. Basura. Kang sa mga empleyado man, ang tinadlak mo. Make a petition. Kung ang makapahimo malang magnami proseso kag management kang hospital, wala si district hospital, amo ang paghalin, pag-resign, pagpa-resign, pagpahalin kay Doktora Aguirre, palina nyo, petitionin nyo. Because in management kang hospital, it needs also banwa expertise. Hindi nang lan expertise kung may common knowledge ka lang eh. No, di hindi mo kauliaw sa ibang planeta nga hindi timok batyag kung anuog na batyag kiba kang ano hindi para sa iba himuon mo pati mo. Ha? Tiyo may naglabot natin information dyan nga na ikaw to nistoryahan na sa group chat nanda. Hindi nakapikto ka akan tanara ginatlakay niya. Ang nami na mapinterview timok na kan. Ay interviewon kumantong gareklamo to willing ito mareklamo nga mo dyan proseso yun. Pungkuin nyo bla sa mga financial managers sa klase district hospitals. Kung may mga resources kamo dyan nga nabilin, savings nyo, hindi nyo man nga utilize, i-arrange nyo to sa accounting sa provincial government. Kanong legalidad? Sweldo na personal services, tanay sweldo ka empleyado, dyan tinyo mabuhol ka. Wanaw, sandagap na kiyak hospital haw. Si Kapitan Victor Sorilla, gimos papalagad ta para magnami barangay ta manglimpyo ta permigit. Si Mr. Mrs. Lunibic Picasso, kung gusto nyo mga kabayanan, magbakal kang machineries, generators, mga gamit sa panguma, pangisda, diyan ka mo agto sa sa Tumandak Marketing. Na. Gonzales Store sa Barangay Lampatang ni Madam Maria Teresa Alolod Gonzales. Kag Ilas Bike Shop, no? Gabaligya tanan nga klase bisikleta. Sinang Susan Tamba,
Naga-kuon git. Bakal kamo dyan kang insurance sa Stronghold. Magpa-deliver kamo baras kag Halo Blocks, dyan kamo bakal ka na. Wow, Gaymaw man si Bon Carlo Palacios, gusto na magserbisyo nga may katampad, may pagulikid, may pagigugma, baratyagan ka concern. Bata nga may kapas, pamatanong nga may kapas, sa serbisyo publiko may abilidad. Bon Carlo Palacios. Si Miga Pinat Xavier, mga kabiyanan, kuon man nga gusto naman magserbisyo sa mga pumuluyo, kabanwa kang Kurasi, no? Okay. Sa mga Facebook viewers na